Duga yan yung zero eh. Mas nauna pa hinaw ng mga estudyante. Pag siya hinong maestro, grabing dugay ang gabot. Sa mga zero eh. Lagi, dugay ang sir. Ay, giminga naman kunig ayo. O lagi, mga dugay si sir. Gigamit mo kunya gabi. Yay! Mari utang untung namang guru ronda. Sila karong oras ha? Tanawang gay na ako be. Kalimut ko bernis mandero na pamanday ko klaseng adtuan. Patay. Alas 3 na dyan hapon. Ay, patay ro ka mga estudyante ron. Tagbang na ro paabot. May lagnan na ro sila dito. Kamit sa kuan. Lah, nanadjud si zero. Hala, nanandun si Sir, oy. Ganiner pa hinuwat. Good morning, class. Sa ban taon ka sir oy. Good morning man hinung ka na hapon na ron. Gikapoy man suro kagabi kay imo kong gigamit. 3 ray bayad. Hay gamit. Ikaw na itong ako nakaratihan gabi kay nag-atang-atang na ho. Abi na ho kabat. Sige class. Magsugod na ta kay hapon na kay timpahuway na. Tapon na tayo. O sige sir, magsugod na ta. Okay class, kining akong drawing on. Nakuha ninyo kung unsay in English ingani. Okay. Unsay in English aning hayop? O sir, O sige, ikaw. Unsay in English aning hayop? iring na sir. Di na may duha ka sungay. Iring sungay na sir. Ay dili na mo, di na magtubag. Napay mo kuan diha? Answer. Ako sir. O sige, ikaw, unsay in English aning hayop? Upatiil. Nya nay ikog. Nay sungay. Maujud purma, maujud. Oh, okay. Unsa yung English aning hayop? Iro na sir. Iro na. Klaro kay purma. Sa sintaw ning mga estudyante ha. Grabe yung bright ha. Na kita nga naisungay duha ka buok may iro. Ay nay sungay sir. Irong sungayan na sir. Sa sintaw. Asa sintaw ka kitang irong sungayan? Kana imong gidrawing sir. Irong sungayan man na. Sa sintaw. Di sintaw na maog tubag ana oy. Nabri irong naisungay wa man. Oo, kamong nas likod. Tago-tago mo diha. Basig na may cancer aning hayop. Ako sir. O sige, ikaw. Unsay in English ning hayop? Upatiil na ay sungay. Diba, ako ko sir na sir. Pantat na, pantat. Sa taon, ngano nga mo naman taon ng pantat na hayop man yung taon na. Napay di sungay. Tukan bebe. Di maguna kwan sir. Sungay. Bungot mangguna. Sa taon, ngano naman yung taon, nahimo naman taon ng bungot ng sungay yung taon. Nga ako magbuot ba yung taon, ako may nagbutang ani nga sungay man dyan eh. Sabay tayo mga maestro ninyo, pagka-grade 1, ngano niabot man mag-college yung taon, grabe man yung mga bright time taos binali. Siyempre sir, ikaw, kaya nagbarong kastong nga. Sos, yung taon, anong grade 1 din yung klasihan na turon, nga college naman eh. Ay, oo sir, kalis naman tayo tanaw. Kapuya yung tulo ng mga estudyante ha, gapariha lang ng upat. Wa dyan na kamauhan, unsay in English ning hayupa. Pero kining usa, kahibaw dyan ko ani, nga bright kayo ni. Kay nakakita dyan ko ani sa record ani, puros puwa. Kita jud ka sir. Napuwa jud. Kita kayo. Kahibaw ko, scholar ka, kahibaw ko nga. Kamao ka mo answer aning unsa ning hayupa. O sige sir.
Ako yung sir nga na sir kay mas bright pa ko yan ng upat sir. Manok na sir. Sin taon, abi na ko bride kayo ka kay scholar ka. Nganong naman ako ning naa may sungay duha. Sir, di na sungay sir. Pasong na sir. Tris Maria sir. Sus, nganong na Tres Marias man yung taon na duha man yung taon na kabuk sungay in taon. Ay sir. Dos Marias madi na sir. Sus in taon, nganong nahimo naman ning Tos Marias in taon na sungay man yung taon na parihara man yung taon ng 5. Kapula ko ni tinudlo, mahiblatan nyo. Makahibaw mo. Kung unsa in English ning hayo pa. Aw, unsa man di answer day nga na sir, hayo pa. Ay kabayo ni, kabayo. Ano ba nakabayo man na sir, na naman ang sungay? Ay kabayo lagi na, kabayo sungayan. Butay mo na ako kakumbutang nagsungay kabayo. Ay mo din ang answer sir. Kabayong sungayan. Oo, mauna. Tanaw oras bi? Sus, alas 5 naman day, ting-uli na naman deron. Tara, muli na ta kay ga hasul-hasul ta ning adlaw wa mo'y nakamauhan rong leksyon. What's up, mga kalugan? Salamat dahil kay inyong gihuman og tanaw ang video. Shout out time. Shout out dahil ko ni Angelica Pinyo, ni Lisil Tare, ni Crisel Jean Ascension og ni Liapi Tare. Mara to, thank you. Shout out day ko kay Marnel Cotillan Gokor. Sa taday ko ni Kuya Marlene Inampas, taga Bulilis. Pasatat ako ni Tibok Noy Gokor. Kapoy tudlo niyo upat. May pagmangundang tanang kasi ha. Eh, gutom na ko. Kamu po. Pangundang dito.